Nasa 70,000. Siguro na 60 to 70,000 na ginastos ko. Pero okay lang. Kaya ko pa yung kitain. Tagpi TV, imbes kalipay ang masinati, pero pagkasakit pagkapait, hurot tanang manok, dili lang ni basta manok, kundili kabahin ni sa iyang panginabuhian. Imagine na, sa adlaw pagyod sa imong adlawng natawhan, mawagtangan ka og pinangga nga butang, pero dili lang ni istorya sa pagkawat. Istorya ni sa paglahutay, sa pagkugi, ug sa pagpakita nga bisan unsa pa man ang mahitabo, padayon lang gihapon. Kay dili tanan panahon malipayon. Bisan birthday nimo, posible nga dunay panghitabo nga makapasakit. Pero depende gihapon sa ato kung unsaon nato pagdawat og pagatubang niini. Dako kaayo og papel ang suporta sa komunidad. Daghan ang ni-reach out kang Tagpi TV. Sa ilang mga comment, message ug moral support. Gipakita nila nga dili siya nag-inusara. Ang importante buhi pata og padayon gihapon. Ang manok pwede mapulihan, pero ang kaisog og determinasyon dili basta-basta makuha. Sa tinuod lang, sakit ang panghitabo. Pero ang gipakita ni Tagpi TV nga kusog, inspirasyon kini sa tanan. Sa kalisod adunay paglaom, ug bisan pa og nawala ang manok, wala mawala ang iyang kaisog ug suporta sa iyang mga viewers. Daghang salamat ug maayong adlaw sa tanan.